Maayong bungkag, this is your proud Bisdak Boy, Chito Samontina. Finally, bago mahuman ang tuig nga 2022, misaad yun ko nga kinahanglan nga matchitchat nato ang kaning special guest sa programa sa mga Bisaya. Siyempre, ang chitchat ato ni. Kining bayhana, grabe kasikat sa TikTok o minyo uno na sa pinakasikat nga aktor sa Pilipinas nga si Piolo Pascual. Bitaw, dako kaayo ang mga posibilidad. Grabe ka katawa. Dako kaayo ang mga posibilidad nga kining bayhana mas musikat pa isip ko sa artista kay pangandoy gyud na niya mo na nga magsige niya siya hilak-hilak sa iyang mga video. Bitaw kini siya ang matawag na nato nga pambansang iyaan. Dili na nako padugayon pa ang nahimong parte sa ako ang kinabuhi. Walay lain mao si Auntie Flor. Di bitaw mao si Tata Daim. Hello sa imo, Day. Maayong bungkag, angkol. Laban. Laban ni diha. Maayo mo tayo maiyaan laban ni diha. O danlaygon ang Diyos. Ang tinuod pangalan ni Tata Daim kay si Flora May. Beverly Angel Micaela. Tarong dia, Day. Si Flora May Diongson, no? Si Flora May kay taga Bangkas Heights, Turil, Davao City. Pero ang angga ni mo, Day, Tata. Angel dati. Pero kuan ko later kay pangalan Flora May Tata. Nganong Tata Daim daw, Day? Kuan Tata ko angga. Ang di kay Johnson ako apelyido. Ang May akong gibali, wala lang. Wala lang, trip lang. Trip. Sama song giingon giniya sa intro, niingon gyud ko nga bago mahuman ang tuig nga 2022, kay mag 2023 naman, niaging tuig 2021. Before mahuman ang tuig, matchitchat na ako si Iyaan ninyo. Siyempre daghan na po mga marites din ha, daghan kay mga pangutan unsa gyud daw ang mga nahitabo. To bago na to naon niya. Relax lang mo. Sa pagkakaroon kumustahon sa nato si Inday Tata Daim. Kumusta na gyud ka karon, Day? Okay lang, nara ko sa middle. Dili ko happy, dili ko sad. Unsa pasabot ana, Day? Dili ko happy, dili ko sad. Tunga lang ko, okay ra ko. Tunga ra ka. Steady lang. Steady lang. Hadlock ra ba mo na kanang steady lang. Steady lang. Okay lang ko. Okay lang ka sa kinabuhi. Sukad nga wala na ta ingon nga nagsabay. Dili na ta makita sa tao nga sabay ta sa mga videos. Siyempre daghan na po kay kausaban sa imo endorser na ka. Pero sa una, nag-endorser naman sa ka, di ba? Endorser mo katong kita pa. Kita pa. Dili ba? Katong kita pa kasabay. Oo. Kismis. Mga marites sa tangatang. Dili bitaw. Endorser na ka. Pero karon nagpadayon gyapon imong endorsement sa usa ka skincare. SY Glow. Iya jud ang i-mention gid. Bitaw ay. Sa SY Glow. At tag-iya sa SY Glow kay si Ma'am Lu. Unsa man ang imuhang role gyud kay daghan man gyud pudog ng utana. Unsa gyud imuhang role kay Ma'am Lu? Dagag slash. Unsa man ang mga slashes? Endorser, amiga, PA, o guban pa, etc. Di ba naapoy mga chismis sa una sa TikTok? Ay, manigawas? Oh, sukad na wala na mini-chito. Okay, sukad na wala mi naguban ni Chito. Siyempre, wala jud mi nag-explain kung ano sa tabo. Pero kuan, ito namin nasugod ni Ma'am Lu og ban-oban, pero dahil ingon na, si Tata ora kay wa naman nag-uban ni Chito, nagawi na obvious ni kapit at siya og kanang mga taas-taas og tao og kwartahan para naa siya ay matikti. Yeah. Sa moto, so wala na ko gi-screenshot no kay syempre kasi pag nalain ko siya so ako siya gitagag privacy pod no. Kinsa si privacy? Katong nag-chat sa kuha. Mao ba? Wala ni mo gipatulan? Wala. Nakoy nakita nga video ni Ma'am Lu sa TikTok nga naghilak siya. Kay tungod ato nga chismis. Wala naman ko nato sila gyud. Kay naapektuhan ka? Napektuhan, mo ko, dili man po tinuod, pero sila, dili daw ni mo pansin ng mga basher, pero Dili maiwasan? Di maiwasan, and syempre, wala man jud ko'y basher po, kaya wala man jud akong saway akong sarili, pero katulan jud ba? Ambot ganun naapektuhan ko adto. Nya ako una-una na nga ikaw. kasi ganun ako man.
Ay, nagkuhan ka, dami account. Buwak. Dilo ito, ang in defense pod kay tata, nagtandem na ta, si Ma'am Lo ni Sulod. Actually na, ikaw gid ang pinakauna nga na amigo ni Ma'am Lo. Dili gid pod miingon nga close ni Ma'am Lo, ha, kaila lang mi ni Ma'am Lo. Si Ma'am Lo gyud murag fund kay siya kay tata. So sa kana nga defense ba nga in the first place dili si tata ang niduol, gikuha siya nga endorser. Nalingaw si Ma'am Lo kay tata. Mao na nga perminti sila ga sabay. Karon padayon gihapon ang imuhang relasyon kay Ma'am Lo. Uyab gyud mo. Sorry, John. Dili bitaw naa siya gitukod nga mga negosyo na siya mga cafe. Kani ba ikaw parti ani kay ang nadunggan man gud nako nga chismis, ikaw naman daw ang ga-manage. Dili ikaw. Dili ko. Ngano man? Dili lang ko. Isa pa, it's a big responsibility. Yeah? And then, marato. Porte ba kaya? Curfew. Kaya. Pero kung dili ko kay ano, syempre mabot na to sa panahon na magkamali ko. So, magkamali ko, di mo dito maiwasan magkamali. Tao man ta. So, di maiwasan basi di maglalis mi abot sa negosyo. So, mawala ang pagka-endorser, pagka-amiga, o akong trabaho. So, mapapatutan ng tungod lang na mo-under ko ka Ma'am Lo. Right. So, naging happy boundaries, kumbaga. Para dili ma-insight yung tao. Na yung mga boundaries. Okay. Pero kani, Dayha, kay syempre, daghan po kayong mga matingala kung unsa gyud ang imuhang kinabuhi, asa ka nagsugod. Ikaw, nagdako ka diri sa Bangkas, Toril. Turil. Sa Toril. Asa sa Toril, Day? Bulabin niyo, Santo Cristo. Basta kay sa Toril na siya. Di mo siya tagakuan, uy, lumad. Sorry. Ay, nagdako ko sa Bago. Bago sa Bago. Napunta ng Bago. Kung Oshiro ba o Aplaya? Katong Santa Lucia na karon. Okay. Dito gid mo Dito gikan. jud ko Nagkamulat. nagkamugna og isip. Gamay. Pilagi mo ka mag-Sunday? Pito. Pito, ikaw ang Tulo. Tulo. Og pinakagwapa. Og pinakalami. Sorry. Kaya, tinudanay ba yun? Si Inday Tata, karon gwapa gigayo pero sa una magkatawag ko na siyang naong kay murag na siya og kanang budots kay kag datingan bini mo sa una budots baya kayo no i-flash na to sa i-flash na to yung mga Akala ko di ko mga throwback Di ko makuha na ako ang mga akong tao sa una. pero katuday nga time unsa man siya bugay ka sa una high school Gloy, di ko silud ano. mo ba Nakita ka dati. nalabyan ko nimo Nalagyan sila. pero sa una dili ka bugoy-bugoy Dala, wala. buotan gyud ka sa una Dili ko buotan, tipog ko chai. Tunga-tunga dapin ko. Lagyan mo ka sa tunga. Sa mukha. Ano na ginaan? Patunga lang ka, permi. Neutral, be? Neutral? Neutral. Neutral. Oh, neutral siya. Neutral. Lalahi may giskwelahan, ay lagi spelling niya. No. So, nakahuman ka og eskwela, high school or college? High school. High school kataman. Pero 22 years old na ko, nakagraduate. Kay working student ko. Mo trabaho ko, tapos eskwela na pod, at po sa laing lugar, mo eskwela ito, mga tabang na pod. Daghang ko. So, niagi ko ng nana nangatabang ka? Oo, pero best experience na ako na kay tungod sa pagkapait. Usay mapasalamat na pobrita no kay sinay ma-appreciate nato kung unsa ta nakakaron. Tinuod yun. Kaya kung wala ka kaagi og kalisod, dili man kakabalo mo diskarte. Oo, isa pa, basi pag-asa ko ibutang sa mga disyerto og mga kanang mga lasag, mabuhi ko. Tinuod yun. Pero kaniday, nag-working student ka sa una, nangatabang ka, nagkuhan pa ka, di ba? Nagkarinderya pa di ka? Oo, muna akong paborito. Kani siya, naagian ni mo ni, unsa man, tungod sa kapobrehon sa pamilya, or unsa man? Pobre with me. Proud yun siya na, pobre gid I'm proud. Oh. So, unsa yung trabaho ni Papa sa una? Driver. Sa tricycle? Oo. Muna akong gikuan sa TikTok sa una. Na-content na ni mo sa una? Oo, na pobrehon. Ay mong kapobrehon sa una? Siyempre, ang mga comment, hindi pinataas ay mabako, kasi pinakapobre. Palabuanay. O, dili kilami imangod sa feeling, nakanabitaw makita ni mo imong kaugalingon, nga ingon ani naka, niya mauna imong na-experience. Lami imangod. Ni panaw si mama ni mo, pila edad ni mo? Gidugo na ko ito eh.
Bago pa lang. Bago pa lang. Si Inday, ikapila gina niya ginasulti sa kuha og sa mo sa una. Nga kung katawanan daw si tata, mas katawanan si mama nimo. Ay, times 10. Wa Times di 10. makatupong. Mo ba? Natural gyud ang pagka-komedyante. Kuan siya, yung mga barkada, infant, bata, tiguang, o kaya wala dyan kinabuhi. Muna yung mga barkada. Laros dyan na. Mo ba day? Oh, Mo ba? Tapos- Tapos man diha ka naliwat kay mama sa Wala ko kabalo. pagka-komedyante. wala ko kabalo. Pero ginamingaw ka kay mama Wala nimo, nga. ginamingaw ka. Ginabisita nimo kay nabasahan ba nako tong imuhang post no sa una nga gibisita nimo si mama nimo nang wa ka og Tangkong. Lami ay, kanday, lami kayo ang lasa sa mga Bisaya, mga native na tangkong. Tangkong, labi na doon. Labi sa uluhan. O, sa uluhan dapat o sa Wait lang, uluhan. pakabalo sila sa itong istoryahan. Nibisita siya sa pungtod siyang mama. Unya, ang pungtod siyang mama kay naay mga tanggong. Daghan kayo ni Katag. Nagdala siya. Unya, ang sinihitabo ato day. Nagdala kas balay. So, giluto na mo. And then, gusto na mo magpamilya. Oh. Pero dito rin siya binanguha sa side ni mama, sa uluhan, Oh. sa Ilan. Pero mas nga, gikagid ko. So, Ikaw lang, mga mag-igsoni mo. wala, normal. Ikaw lang ako gigagid. may nangutulo. Take note ha, dili kayo siya makakagid kung sa tiilan ka banda or sa wala. Kay sa uluhan ka nanguha. dito ko Dapit talaga kay tinanguha. mama ni Mas daghan mong tangkong good, mura siya corona ba? Kukumaha. Walay. Kani daghang gig nangutana day. Ang tinuod minyo baka na bakay uyab. Wala, of course. Single ka? Single, walay anak, walay bana, walay uyab. Pila na katuig? Tulo and beyond. Tulon biyan. 3 years na ka nga single. Og wala po'y kuan. Unsa? Uga. Uga. Dili ha kadjut lang kay naabi ato yung mga marites biya no nga gasigi biya sa comment nga naa day ni misita si Moha diri nakamotor nga nay mga tato mga daghan pa gani mi screenshot nga ni report nga basig ako ba daw to. Unsa man ni siya katong laki ato uyab to nimo or nang uyab unsa man dili to wala to nang uyab si Moha. Paanto siya, igsuon siya sa nag-pesticides ako ang balay. Siya pa siya, Daniel pesticide. Tama di ay. Ang balay nimo karon which is natukod siya 4 or 5 years Kaya ago. buhay pa man si mama adto. Itong natukod ni. Isa ni sa mga proud moments ni Tata Daem no nga sa iyang mga naagian sa una nakapundar siya, nakapatukod siya og balay. Ang iyang balay gwapo gid kayo, walay attics. Ang CR ang pinakagwapo nga parte sa balay ni Tata Daem. Apan karon, ang nahitabo day na unsa man ang balay nimo day. Naanay. Kaya syempre, walay tao din niya. Di ko mapapuyo kay, syempre, arte kong balay. Dito ko nagpundoy lang mamlo. So wala na puy-an Wala na po yung mga pila ka bulan. Maani lang ko din matulog, ana, magkagamit. magpagamit. Wala na po yung hantod na nahugno na ang kusina. Ito na ako na bantayan, nanay mo sulod sa kuwang ko, tigatulog na ako. Ay, ang gikan. Musimot. Pero mo balik na sila. Pero kani tibuok balay gid nimo ang infested sa anay gyud no. Sobra. Nadaot ng imuhang karon ang kusina na bakbak na Wala ko naluwi sa balay. Una na ako, naluwi ko sa balay dahil. Kay ako nang pinangga sa una. Nadaghag mga memories. Tapos kwarta. ang kwarta gyud. Kwarta na po. Pasok ko mangita. Ibalikin na po na ako ang unod. Na po. Sige baligyan na din mo sa una. So na kayo OnlyFans. Ana. Kisapok. Sa mga bata. Pero ang plano nimo sa imong balay karon day kay hinahinayon nimo siya og paayo. Pinanginin ako bakbak. Hinahinayon siya nimo bakbak. Wala ko kabalo ka sa ani ma-renovate. Mubalik sa topic sa relasyon. Ang pagkabalo nako kay sa tibuok nimong kinabuhi, wala gyud isa pa lang imong nauyab. Ug pilay edad nimo ato nga nakauyab ka day? 27 o 27 ko nakuha ang ako ang hiwa. So pagtuon ninyo nga igat si Inday no, dili. Igat ko. Igat gyud ka. Yes. Proud. Yes. Ngano kay nga igat ka? Naabtan man kag Igat bite shit eh. ko. Igat ko, pero sila lang ang dili mo cooperate. Pero tani mo paningkamot og pangigat, wa katagda. Buwa, hantod karon. Kasi pa
panglubo na. Wala yun. Why? 27 years old ka, nakauyab. Unya, siya lang gid imong nauyab ever since. Mo totoo nagbulag mo 3 years ago. Wala may dili pa siya confirm na kuan. So Wala may nagbulag closure. ni mga 1 year na jud na wala niya jud siya. Wala na may communication. Wala na. Mao ba? O sinitabo day ngano nagbulag mo day? Dito siya sa laing region. Sila yung region. Kay ako man ang representative sa Davao. Oh. So naay Bacolod na Iloilo. So na siya regional network group. Yes. Seryoso ni day daghan mo. Nasakpan Daghan nimo ni. nga daghan mo. Oh. Never pa ko naka-touch siya hang laptop o siya cellphone. And then dito naligo siya one time. Kanang ato mga 6 years na mi. Narito na ay pangga 1, pangga 2, pangga 3. Ikapila ka? 5. So na ako sa 5, Davao. So ang 5, more code na to sa Davao. Ay, pargisan niya panggatanan para dili mamamali og Masakpan. chat ba. Okay. O sige, bati nimo ato day. Nang liit. Maski dako, ano? Nang gamay tanan. Nang gamay tanan. Nihiyos Nihiyos. imo ang paminaw. Nakaala ko na nga no, first na ko ni, pero nga nung inani. Pero one time gani nagbuhat sila sa mga tubangan, gidalan jud pug kuan uyab. Representative Sa Cebu. Nami sa Cebu ato. Okay, naka sa Cebu gipaila-ila kaniya sa Another Taga Cebu region nga na kuan. representative. Nagkuan sila, tapos O sinagkuhan sila, nasili Gibuhat. nag-live show sa imong atubangan. Kay bawal man magselos. Kung nakasiyahang dapit, bawal magselos. Katong nga mga panahon day nga, nasa man naglingkod lang ka. Lingkod, nag-inom. Nag-inom ka, Kay in love man ko. Oh, shit. Nya nagtanaw lang ka sa ilangan na gibuhat. Oo. Party-party. Woo! Na sila dira. Tubangan ako. So sa imuhang naong, imuhang ginapakita sa ilaha nga okay ka, nga naga-enjoy ka, ana? Nagilak, pero wala ko mo. Enjoy sila. Ako enjoy po ginom. Kaya ako na lang ginana. Hantod ka ron gidala na nimo Wala nga na. kasakit. Wala na. Wala na. Wala na. Pero at some point sa imong kinabuhi, tungod sa nahitabo sa imuha, sa imong relasyon, trigger warning ni. And by the way, kani ano lang ha, a disclaimer, if you are going through something and kay kani nga istorya mahisgutan gid namo ang suicide. Please, kung naamoy ginaagian, naay mga number or naay mga sentro nga pwede ninyong maduulan. Niagi ka sa point sa imong life nga gusto na lang ka magpatiwakal. Oo, kaya feeling na ko, wala ko pulos. Sabi na ko, tinapurtahan niya, nakay kong sinyalis ni mama na kung masiratan ni mo ang duwa ka kaportahan, musaksak yung kung kagaling. Una na ko kutsilo sa ko ang kilid. Nihubog kay kwadto. Of course, pag hubog ka, huwag na ka sa kalagot, di man yun ka magunahuna og tarong. So wala gisarada ni mama. Wala, gikapoy ko. Natuod ko, oy. Ka. Di po sa akong kutsilyo. Pwede na rin sa akong kilid, kasi mawala ba? Pag human na to day, katong marag nahawas-wasan na ka, unsay na-realize ni mo to day? Wala. Ang uber ko pagkaugma, marag proseso pa to ba? So nagabi pa imuhang hatred na to. Wala ko'y pakialam. Wala ko'y pakialam. Kaon, inom. Tulog, inom. Hilak mo lang. Tapos ikatulo na ako kay nisaka ko sa taas, nagdala ko kuan, hubog da po ko adto, dala ko PC. And pag-ambak na ako, ra gamay god niya. Pambak pwede na makambitay. Sakit. So nakita ko mga kuan sa kong batiis. Alsa, baba. Looking back sa mga kaagi nimo ngayon ato, unsa man na-realize nimo nga? Do you realize nga marga dili man worth it ang gipangbuhat sa una? Dili pa di hapon. So wala pa ka fully ka move on day. Wala pa. Naagi day gyapon sakit. Mo dapat dili ko happy. Tunga. Mo na nga gina-neutral nimo imong sarili. Oo. So wala naman nag-communicate. Wala na, dugay na. Bata pa Kung ko. hitahin na minaw siya karon, unsa man imong gusto isulti siya? Asa man ka dong? Pa siya ka ng, sa tanang tao pwede ay deserve maging happy. Maski ko nag-uba man po binamalipayon kay ko. Pero akong kasuko siya nawala na. Pero love gihapon nimo siya. Di gid mawala. 30%. No, nagi percentage, no? So, mao po na ang rason nga dili ka gusto makig-date or gusto po ka makig-date na? Wala man pod. Pero karon wala gyud kay ingon nga nangita. Wala. Enjoy lang sa nimo imuhang life.
Pero karon Kabila ko day, mangita, wa mang gyud. maski sa wala gid day. So dili na lang. Mahal. Napalit batik. Pero day makaingon sa jud pug ka nga lahi nang imong kinabuhi karon kumpara sa una. Ang diferensya lang, kay na nakailan ako. Mo lang na. Pag abot sa kwarta, mas karon mas dali naman ang kwarta sa imuha kay endorser ka, na nagakuha sa mo sa events. Dili mapamit na ako ugumon. Siyempre, pamilya, anak. Siyempre, ako mga igsoon, nagpait man pod. Ako mapagumangkon. Mauna nga si Inday sa una, magkuan ba na siya sa kuha nga pag makadawat siya sweldo niya, ang mga tao, magka ng mga fans niya, kay mga yung kwarta, pagkati mo ingon day nga, maski ikaw, tabangunon. Tabangunon o nagdagunot. Na siya ginadawat. Tinuod gid po nuna nga naagi ginadawat si Tata Daem. Pero mapadulong man pud siyang pamilya na pud siya mga kinahanglanon silang balay. So dili pa gid sa manda. Dako na ba kag talent fee karon day. Compared sa una, ni arang-arang na. Kaya ang imuhang pangita karon aside sa endorsement ginakuha ka sa events, mag-host ka, mag-judge ka. Syempre Live ka show. mag-judge ka ginataga mag-live show pud ka. Di daw ka na mag-judge ka, ginasweldohan po ka, di ba? Ginatagaan po ka. Unsa man ang mga angay atangan sa imuhang mga followers day sa imuha karon? Unsa man imuhang mga bag-ong na ba kay mga bag-o nimo? Nagunahon na pa ko, no? Nagunahon na jud ko sa pa ko ka di man ta pwede na pabuang-buang terme. Of course, hindi na Tama. mawala. Pero mo kuan jud ko mga content na ipagawa sa jud nako ako ang talent. Usa pa akong makaya. Ako unsa akong capacity. Mauna gid ni siya, no? Mauna gid ni siya. Ato ang naging pag-iistoryahan. Kung unsa gid ang nahitabo sa mua ni Tata Daem, daghang kig mga pangutana day. Nagkauya ba gid daw ta, nagbulag ta. Karon pagatubago na namo na